Igsoon, tan-awan ninyo. Kung dili ka mutuban sa sugo sa Ginoo, walay kalainan nga dapig ka sa kaaway sa Ginoo nga maong yawa. Basahan niyo ning nga bersikulo. Ha? So klaro kay igsoon, kung dili ka mutuman sa sugo sa Ginoo, aha ka ni dapig sa yawa, dili ka sa Ginoo. Manay klaro pag istorya. To God be the glory. Walay problema ang pagtuman sa gitawag og sugo o gitudlo na kanunay sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga tumanon ang mga sugo subay sa gitudlo sa Dios. Pero kinahanglan tumanon kini sa konsepto nga kung diin subay sa pagtuo nato sa tuang Ginoong Jesucristo. Sa napulo ka sugo na manay gitawag og moral ug ceremonial nga parte sa napulo ka sugo. So katong moral nga aspeto, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pamakak, yun. Ginatuman na sa mga Katoliko. And at the same time, mo ni gitudlo sa simbahan Katolika nga tumanon kana. Pero kanang gitawag og moral na ay moral nga sugo with ceremonial, so kinahanglan sabton siya og i-apply siya base sa gitawag og pangunahuna og pagtuo sa gitawag og mga Kristiyano. Nga naman kay pag ito seremonyal law manggod nga parte din ha sa napulo ka sugo is remember nga ang unang gihatagan ang mga Hudyo. Dili nato na ikadinay nga ang pinakaunang gitagaan sa sugo ang mga Hudyo. So therefore ang unang gitagaan sa sugo nga moong mga Hudyo naa sa ilaha ang jurisdiction sa pagtuman ni ana. Kasi sila may unang tawag in gitagaan mo na nga nag-create sila ng mga seremonyas how to worship God. Okay. Sa napulo ka sugo manggod tulo ra manggod ang naay kala bitaw nga kinahanglan og seremonyas. Unsa man to kinahanglan seremonyas kanang pagsimba nato sa Dios. Kinahanglan ng seremonyas. So kanang og seremonyasa mo nagiusab pag-abot sa gitawag og bag-ong testamento pero nagpabilin ang iyang moralo katong pagsimba sa Dios. Mupahuway ka aron tawag ini pagsimba sa Dios. So ang nausab na din ha katong seremonyas at the same time kadtong adlaw sa seremonyas kung diin asa gihimo ang maong gitawag og pagsimba. So kadtong sa Old Testament kay mga Hudyo man to sila, gipagawas man sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. So mo nang adlaw ikapito ilaha. Pero sa ato ang gitawag og mga Kristiyano, gipagawas man ta sa kaulipnan sa gitawag og kasalanan, so mo nang kinahanglan mo pahuway ta or musimba ta sa Ginoo adlaw Domingo kay mao man ang adlaw sa kadaugan sa Ginoo batok sa kamatayon kung diin asa ta gitawag og naulipon. So ang understanding lamang ang ato ang tan-awon kung or understanding or implementation nato subay sa nakasulat sa balaang kasulatan ang ato ang sundon nga naman kung oras og maghimuhimo tag atong kaugalingong hunahuna nabili mo ay hunahuna sa mga apostol og ni Ginoong Jesucristo apil sa iglesia gitukod ni Kristo ayos les gihapon na mga igalag mga igsoon. So mo na sa balaang kasulatan sa mga Hudyo adlaw nga gitawag og Sabado or sa laing term adlaw nga igsisimba. Ang word magud nga Sabbath is day of rest or the complete cessation of work. Mao man ang word nga Sabbath. Pero pag matag Sabbath day, it is a Jewish day of worship. Sa tuwa kay pag matag worship day or Sabbath day nato, ang Christian day of worship nato Sunday. Kay mao man ang adlaw gisimba nga atong Ginoong Jesucristo sa iyahang gitawag og mga apostol. Supak ba na sa napulo ka sugo kanang musimba ta kang Kristo adlaw Domingo? No. Never nagsulti ang balaang kasulatan nga gisupak nato ang adlaw ipapahuli kung musimba ta kang Kristo adlaw Domingo. Hinunua mo na ang perfect nga pagtuman nga naman tungod kay again ang ato ang gisimba ang atong Ginoong Jesucristo at the same time atong gipadayag nga gipagawas ta niya gikan sa kaulipnan sa sala. Mo nang midaog siya, giproklama ang kiyang kadaugan adlaw Domingo ug anang adlaw gisimba siya. O kining pagsimba nato sa adlaw Domingo is ato man giawat sa mga apostol kay mga apostol may una ni buhat anang maong pagsimba. So mo na ang atong pagtuo mga sir ha. So nagtudlo ang mga Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pagtuman sa napulo ka sugo. Pero mo nagiingon nga it is implemented or gitawag implement nato na nga subay sa Kristohanong gawi o Kristohanong pangunahuna dili sa Hinudeo nga gitawag og pangunahuna.